Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anapod ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong tan-awon ang maayong balita sa Cebu. Ang Department of Social Welfare and Development Field Office 7 Central Visayas misalmot sa nasudnon nga paglusad og payout sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ang bagong gilusad nga programa sa gobyerno nagtumong sa pagprotektar sa mga low-income earners patok sa inflation nga grabing nakaapekto sa ilang buying power taliwala sa pagsaka sa presyo sa lain-laing mga palaliton. Ubos sa maong programa, ang mga benepisyaryo makadawat og tag 3,000 pesos nga cash aid nga makatabang sa ilang inadlaw-adlaw nga panginahanglan. Ang mga individual sa low-income category kansang kita dili mulapas sa statutory minimum wage nga gitakda sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa DOLE, mao ang mga benepisyaryo sa AKAP nga naglakip sa mga seasonal workers, tricycle ug jeepney drivers, laborers, household helpers, streets ug market vendors, farmers, fishermen ug uban pa. Sa 11,140 ka individual nga gitarget nga makadawat sa cash assistance sa Central Visayas, 7,548 o 68% lang ang nakadawat sa cash aid, diin 5,539 ka benepisyaryo ang naa sa Cebu, 878 sa Bohol, 747 sa Negros Oriental ug 384 sa Siquijor. Ang kinatibuk-ang kantidad sa cash assistance nga gitunol atol sa simultaneous payout sa Central Visayas niabot sa 22.64 milyones pesos, diin 16,617,000 ang naapod-apod sa Cebu, 2,634,000 sa Bohol, 2,241,000 sa Negros Oriental ug 1,152,000 sa Siquijor. Ang gipahigayon nga mga payout alang sa nahisgutang programa nahitabo sa mga nagkalain-laing lokalidad. Dito sa Argao, Badjan, Barili, Bugo City, Cebu City North District, Cebu City South District, Compostela, Cordova, Lapu-Lapu City, Mandawi City ug Talisay City sa Cebu Province, Balilihan, Garcia Hernandez ug Tagbilaran City sa Bohol, Dumaguete City ug La Libertad sa Negros Oriental ug lungsod sa Siquijor sa probinsya sa Siquijor. Ug mao usab kini ang maayong balita didto sa Negros Oriental. Makalabay ang pipila ka dekada na paghuwat, hingpit na nadawat sa mga mag-uuma sa Negros Oriental ang mga titulo sa yuta na dugay nilang gitikad gikan nila Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Kapin sa 2,000 ka mag-uuma ang gihatagan sa presidente og Certificates of Land Ownership Award sa usa ka mass distribution ceremony na gipahigayon sa dakbayan sa Dumaguete. Sa iyang mensahe, gisulti sa presidente na usa ni kapaagi para makabot sa mga mag-uuma ang dugay na nilang pangandoy. Alam naman po namin na marami po sa inyo ay matagal nang nangangarap at nagsisikap upang magkaroon ng sariling lupa para sa inyong hanap buhay. Ito na po at tinutupad po natin ang pangarap ninyo. Usa si Simeon Academia, nag-edad 102 anyos, gikan Bai City sa mga nakadawat og klowa gikan sa presidente. Mipasalamat siya sa presidente kay naa na siya yutang ikabahandi sa iyang mga apo. Daghang salamat sa Bongbong makadawat ko sa galuna nga akong itikan. Ako na mutaga para sa amin mabuhay ng akong pamilya. Gawa sa pag-apod-apod og titulo, gipanguluhan sab sa presidente ang paghatag og makinaryang pang-uma sa unom ka kapunungan sa mga mag-uuma sa lalawigan. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa NBCV. Ug di usab magpauhi ang Siquijor alang sa ilang maayong balita. Nagkalain-laing mga aktibidades ang gihimo sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, lakip ang Provincial Government of Siquijor, local government units ug uban pa, agig pasindungog sa mga mag-uuma ug mananagat sa tibuok kalibutan. Atunay provincial competition sa pagluto, pagkanta, bala, poster making, quiz bee ug net mending.
Aduna usab pag-display sa mga produkto sa agrikultura o pangisda sa kadiwa ng Pangulo, paghatag og mga serbisyo o updates bahin sa agrikultura o pangisda o mga product demonstration sama sa meat processing demonstration o herb processing making nga gipasugdahan sa Technical Education and Skills Development Authority. Daghan ang nalingaw o nalipay tungod kay aduna man sab libreng alot, manicure, pedicure, ug masahe og ilabi na ang unlimited nga kaon sa mangga. Ang mga mag-uuma og mangingisda mao ang tinubdan sa atong supply sa pagkaon nga nagtrabaho taliwala sa kakapoy aron masigurado nga aduna kitay pagkaon sa atong mga lamisa. Ang ilang dedikasyon o kakugi bisan pa sa mga nagkalain-laing mga hagit sama sa mga pagbago sa panahon ulan man o init, kawalay kasiguraduhan sa halin ug ang mga epekto sa global nga krisis sama sa El Nino, nagpadayon sila sa ilang paningkamot para sa ilang pamilya o sa komunidad. Tungod sa ilang kakugi, aduna kitay preskong prutas, utanon ug mga isda nga atong makaon nga makaayo sa panglawas. Usa mo sa haligi. Dili usa, no? Ikaw ang haligi sa atong ekonomiya sa atong isla. Kung wala ang ato ang mga farmers, wala ang isda, wala ang nanong, mo sabot kamahal ang ato ang pamaliton diri sa isla. So atong tagaan palakpak nato ang mga kadagitong salamat. We have to learn every day because farmers are like students. They learn every day. And we have to provide them entrepreneurial, undertakings, entrepreneurial projects para sila mahimog yung negosyante. Because agriculture in the end is a science, it is an art, at the same time, a business. No? Dili hindi mo prosper ang agriculture kung dili na to dugangan o katugin sa mga magtuma at the same time being entrepreneurs as well. Kudos sa mga mag-uuma og mangingisda. Daghang salamat. Alang sa mayong balita dinhi sa Siquijor, ako si Hersa Jane Calabiri. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.